Ano yung tanaw? Ano yung tanaw? Ano eh? Ada eh. Bangun na bangun. Ye, bye. Good night. Good night. Tingbala na ba? Tingbala ng tog? Ayaw. Tok-tok yun. Ikaw ba eh? Oh, tayo kitang sir ko. Sir ba? Pero kung yun ba? Ano na sir na? Huwag bili na ginagamit niya. Gusto mo pang ano? Hama na ka. Tog lang pala kayo. Good night. At pinapatas content na tayo. Alam ka balakang makita nila kay wala mo ka natog. Nung sari ka acting raman eh. Acting raman eh. Apil na sa vlog. Ano, paabot. Asa ka sir no? Pabuto lang ko to dire. O pangitawan ako siya. Ako lang yung migo. Murang ako may nalangan. Pangitawan ako siya. Awa mo siya mangitan ako no? Ito third floor ko nga nga. Third. Ito bukas ang alam po nga. Hello mga kay. Kita pangitawan to dito ba? Ma'am. Buang! Okay, daog. At ito sir, magtawag to sir. Ako pa itawag sir. Bye! Good night! Good morning, ade. Good morning! Tabagan. Ikaw lang dalay. Are ko, goy? Mata na tapos kong hako. Ako eh. Ngita ko semua na. Ini nagikan deh. Sino? Ah, Wala may ya. nawalas Bigman. Ano? Nawalas Bigman ah. Asa siyon? Yawi. Asa ang opisina ni? Nadi ka na nakalahi. Asa ni? Kanang naigamay nga lingin. Asa mo sa duha mi kabong kani? Oh, Daray? kani. Duha mi kabong ko daw no. Sukli. Wala yung ba lagi? Dali, doy. Gutom na ko. Go. Dali, sir. Gutom na ko, sir. Ato ning kuan kay na direct equipment niya way working. Pagtungon lang ni din ni balbabul. Balyo full equipment na deh. Ato ni taguan kay para makita ka ba? Kita ko sakto na. Ipangita to kay nano. Ipos dai ko. Abi og butin to na. Ayaw. Ay ta. Kami lang siya, kami lang. Mahal din silang sebo eh. Tag-kurintal gyud. Para yung order na. Ha? Apa order? Wala dito ko sa kuan palit Carl J. Mahal man ni Abigas. BS? What's up guys? Ngayong hapon nakakaroon sa Cebu Roosevelt. Magbuhat kami ni Sir Rogwan. Design sa sublimation no? Para t-shirt sa Bob. Unya. Pag-edit mo dito kanina sa taas, wala ka video dito. Kuhan mo sa Photoshop. Ang problema kay dito ko kamo. Kaya kamo gitu. Wala gid. Tayan. Agbong. May pamusnak lang gano. Kapan mo? Ha? Paabot sa may sa musnak tadi guys. Okay. Hindi na dyan ko bawang Photoshop gitu. Mau gamay pero wakit di ko mao. Oo, to mo lang yung undangan. Kanya nami gibuhat dito ay sa kilid amo tong balay ko na niya ay ikaw magkaon diri. Ragan. Usar ginakabuk. Yeah, ni just pa. Oh, sapo deh. Yan. Digs. Ay, apil ka diha. Ara lang ka. Ano yang bastik ni sir. Ang ano finish product. Mo na mong gibuhat. Imbis mag-edit aming picture. Kanilang kay sir. Okay, wow. Kamao pero mura sa kuaman mo. Pixelizer ba? Inig drag sa kuaman, may balin may pixelizer sige ya kay mo sa kulit ano ka to. Adi jud kamao na gid tay ana gid. Dito. Tare. Ano daw?
Mana siya ang kan? Kurma. Wala akong gibuhat oh. Di mao. Balik ko to buhat. Bungkag na po. Balik na ni. Hindi ko mahunong oh. Hindi na mahuman. Ako gining paring ako mahuman ni. Mahunong di mo ko Yo. Kita mahunong kita ka humagusa. Mga tayo ka matagusa kay. No, nindot kay dire oh. Wah, bati kayo murglas na lang sir. Kaya ko sa kastik. Asa mo primero dai? Wala na eh, kung magusta ko hindi. Sana. Hagbung. Sanay, kanay usa, ito na yung manunong usa. Guys, wala akong trabaho. Kaya kong mga. Po, di rin. Ito na rin. Ano nga sagbot? Ito na sagbot. Ako nga yung goal niya. Goal bitin. Ako magugusta ka pa rin sana. Ako naman. Di pa kaya nanindot oh. Mga nindot na. Master ba? Lingin kayo, oblong kayo, oblong. No, TJ, kung makita ka nga video TJ no, kung nangawa ka ninyo mga medyas TJ, marami sa narin TJ. Talagang ka mong medyas, ikuha ako. Walo gini ka pa rin sa ako, upat ka pa rin sa nga bastik. Walo kay nanay. Sere, tigko sa medyas TJ. Okay na to. Mga karter dyan, mahit pa eh. Hindi pa ninyo yung medyas oh. Dito kita DJ dili nagpunta na oh. Nya, saan ta? Ito na ba? Sino sir? Nakaw na gano'n meron taon tabi-tabi sa mediri. Basta! Yan, korta oh. Korta. Kol, way kalas na ya. Ay, nagkaralo yun mo. Sige, mutod-to dahil. Mahumpa mong uli me. Uli me. Kita ko puso, parang tuwa Bahala kayo. Tara ko lang. Nay, ari nay. Amat. Upaw, anay kwarta siya ay natuog mo na. Ya, ato na mi. Ito na mo, ari na ko. Buwag-buwag na lang ta. Ya, okay ra ni. May ka ni. Ha? Ma'am, gwapa ba? Si ma'am. Hi, ma'am. Ay. Bayong. Salamat na ya. Wala din kayo mga radyo nga rin. Yung gamit ko ba? Pagtapos sa bulik. Kanay, sir. Kanang yung kabas punta, pabangan ko na niya. Kaya kuha pa ko nang magamit. Kanang vacuum. Wala ingon din ko. Ingon ikaw. Wala ka na ingon? Kini yaw, mas nakon na yaw. Pas na ko na ni. Salamat kayo. Ako kasabot. Ang sabot ibot. Nakasabot. Walang ganito magbuhay. Ay, sakto na mo no. Nato? Nice stick. Nanistik ko. Drummer, gano'n na siya. No, ring. Yung drummer ko siya. Damir bitaw. Atal nito roy. Ako lang ka akin. Ito lang ako nag-practice phone. Ya. Ito na ka. Bye-bye. Gimana? Atong mga bata. Bro juga di na sa unay, way klase tambo-tambo deh. Di ato mo son. Buhat ra ko buhat nito. Kaya, bayong, matik to na ya. Ito nang fullman ba ha? Ini ko niya. Ini igaya niya. Igaya Janil. Tok deh playo din. Adlok deh ka ay. Ha? O kuno klaro. Lakaw ba kuno na? Puro sige kay klaro ay. Apa juga kana ako sa sudano ninyo? Sige ka gagindok ay. Una lang ay ha. Okay. Bye. See you on Friday. Una go, ikay dago. Ikay dai kayo na go. Ano ba? Kasi ka mo adto, sunod ra ko nimo. Adto kag Macdo, pwede ra Jollibee, pwede ra gyapon. Kasi basa kaon. Basa walay hello. Hi ra na, hi. Gutom, oh, pwede ra ga gutom. Namang libre ba bro? Namang libre. Yay! Ha? Sambot lang, ikaw wala. Sarado ano? Sarado. Pwede ka pasok. Asan ko? Sunod, asan na ko? Ikaw bala eh. Ay, decision dia. Agad ako nimo.
Ha? Kali bahala ka, oh? Come in. Hi, what's up? Here we go. Pasok. Salamat, Chef. Order tako kay cellphone. Ata kami. Karon jud na ko ka suway dire da. Salamat kay sa imong libre ka ha. Salamat sa Unipass day. Kasuway na gid taon mig. Kuna nga na ali ho. Ara ra ka largo da. Saan ka man ang kay signal? Pos-pos sa cellphone mo eh. Mura din ko ni. Takwa day. Ay, Kaon juga do. kaon. Tema. Dagon sa dago. Kala tayo bisod na mo siguro sa. Unsa rin na dago. May new deal sino. Kanang kon go, burger lang go. Kanang burger ya. Kanang kuan. Nang may straight. Kanang chicken fillet go. Kita keren doy ma. Sa. Kene kene. Ay lang kanang burger eh. Kanang 159 ba? Kene. May ko na kay ko. Yan sa ba. Kana ra? Dimbak lang to. Hindi. Mala da. Kami kagamit ato. Nagmakdoa para mas si Junil. Nino to totoo nagamit itong cellphone na ko gaw. Kayo kay pagsuod na mo diri ba? Nagdadami ani. Ate kayo nanaol gis ko ang mga tao. Nagdadami sa kahoy yun sa. Maghaling ko rin dyan diri. Kami pre-wifi nila. Basin. Bunta na. Makikita na. Hakaw to. Tingnan lang ara ta mo paabot. Paabot na sa mga order day. Paabot na sa mga order guys. Tapos siya paaboton na rin yung kuhan. Miga. Big Mac, Cross Mall. Okay rin na go. Kalaging kuhan. Beef A price niya. Dili mo best friend. Basin. Thank you ka. Utang ni ate meron nun din. No, order ka alami. So, paglasa to no, nakatambay mi diri sa gawas to naguwan. To nag-order mi nag-inquire mi sa motor ni Jiboy no. Hanap ko diri nga mga kaon na diri kung natay kwarta. Karon yun ginakaon ko bisag ko kwarta. Libre oh. Unipass ba? Unipass. So, thank you. Kaya bisa ko tayo kwarta. Kakaon na diri. So, walang ko ka-order dito. Sunod, adto, pisit na dito suway. Suway ko pislit diha. Sunod. Sunod na lang. Sunod. Ayaw, wow na. Uba ka. Bawa nila yung kamera. Kain ka, kain. Di maremondit. Buang. Ada ta? Sa ada kasi. Kita kasa ulit ta, pwede ra ulit ta. Basag naman ko. Let's go, ikay bahala, ikay das timon. Ikay bahala dia. Dul, Nico. Ha? Asam ka? Articles ka? Articles, mangita kasi ara nukleus oh. Pagi abli sila eh. Sigurado. Close gid binsay gid. Gaw binsoy. Anong close mo ron gaw? Why stock? Sunod na lang gaw. Lagi. Bahala ka asa ka manghihi buanga ka. May ikaw libang. Okay, stock do. Ano paabot ka kasi? Balin mi diri sa kuan guys buyog. Amal maabot iyang kadit. Yan akong gilibrihan ng kuan. Buang. Dali go. Jolly spaghetti with rice. Ka dito. Hindi na tamahalin na sa mga view. Oh, tadi mo day. Basta kay iyang kakita aron maabot so ari rami. Ato tayo lang binsoy. Sinado. Ya, sirado man. Ari lang ko ni sa buyog, ari sa buyog oh. Thank you kay gawa. Wadyo ko makanti sa akong lakaw ron. Nakadyo ko kaon nga natinan ay. Murag ang nakansi sa akong lakaw ron si kuan ra gyud. Si Sir Pacomio. Si Sir gyud nakansi sa akong lakaw ron gyud. Amo sabot o matuman ang plano ay niya. Di na ako ka mo edit. Pero naiga ko na kayo pa minabuhat. Katong plastic. Tay. Kaya lang. Ano di YouTube eh? Lagay niya. Artisanan pa. Ya. Kaon sa ko kay. Kaon. Nakaon ka ba? Sabantay ka nang ikuan ka? Paham. Kung nabuhat mo ito mo kasala.
Ha? Interrogate. Ayo, oh, interrogate ka sa kanang ka ba? FBI ba? Ha? Tagad kita. Ano na buhat mo tayo mga sala dam? Tagad na kayo bayan. Ay, sorry ya. Kana bilang ko suga mo. Ano, mura gikuan ko. Pag nga sana. Ayo. Amang si Chana. Ako, lang ko sana sa kamot ka ba? Lang ko sana sa kamot wala sa igbaw. No. Iso ra mo kas kamot na gawin. Dada. Please keep eye on your valuables. Ara ka mong tanaw. Ah. TV na. Tewasan ko. Keep an eye on your valuables dia. Ya bermano. Abro ko sana sa kamot. Tilingil gyud katong krugaw. Buka mo nun Sorry. Tiri magbasket pag Jackson. Wah, kung Jackson manon. Jordan Jordan. Di oy, kapain gid na. Klaro na. Sumpah ko bas ko. Ako lagi tanong. Boban. Trade sila ni Christian Wood. Yawa, NBA fan ni kagaw. Kita raw basar. Paano yun? Librihan po kunin mo na ni gaw. Ayo. Wow, dito ni gaw. Ay. Dila unya na mo sa kodyaw na namin kwarta. Tanaw lang sa mi, tanaw. Yuhu. Kiki guys, oh. Street lights ron kita. So dire day ko niagi sa mong agianan sa una no. Nay mong daan dire sa una katong wala batang kuan dito ay kalsada dito. Wala lang, so lang og agi balik. Kung unsa na sitwasyon dire. So daan ram day gapon siya. Ngit-ngit ang gapon. Wala lang. Share lang ako sa inyo ha. Ari may agian sa una. Katong wala pa ng kalsada diha. So nung doon ako sa mga agianan ba. So ako share sa inyo. So sa pagnon niya, ano makita balik sa balay. So nalin ako. Sa mga ginawas ko gamay. So thank you kayo Gaw, Junel sa imong libre ko no. Nya ato siyang tapuso no kay basig malimot sa ko og kuan. Pananghid niyo nga para gahapon sa lasa kong vlog. Nya mauna na pasad ko. Unsa koy title ni nga vlog no. Sa title ko ani nga content. So mo siya tanang karong adlaw, naot ko nga nalingaw mo no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Kung sa sunod higayon, pabili mo sa pagsubaybay, ay mo kapulan sa pagsuporta no. So, Ganoy TV, Anoy out. See you.